Pildi ka ba sa kinabuhi? Naguul ba kaayaw ka? Kay gibiyaan ka, nawad-an kag butang, namatyan ka, dawala ka na paglaom. Mga igsuon, dili kanunay nga naa ka sa ubos. Maabot ang time nga naa na pud ka sa taas ug mabalik na ang kalipay nga dako diha sa Ginoo. Abi nyo ang kinabuhi manggo dili kini straight line. Mura kini og gulong ng palad. Naay time nga naa ka sa ubos, napoy time nga naa ka sa taas. Itaas ka sa Ginoo mga igsuon sa umalabot nga panahon. Pero ayaw kini kalimting nga butang nga dapat ninyong buhaton. Unsa ka kini nga butang? Tan-awon ta kana sa kinabuhi ni Job. Ang butang nga iyahang gibuhat busa gitaas siya pag-ayo sa Ginoo. Mao kini ang istorya sa kinabuhi ni Job. May tawong ginganlag Job nga didto nagpuyo sa Uz. Nagsimba ug nagmatud-anon siya sa Dios. Matarong siya ug naglikay sa pagbuhat sa daotan. Wow, kanindot aning tawhana. May 7 siya ka anak nga lalaki ug 3 ka anak nga babae. Aduna siya 7,000 ka karnero, 3,000 ka kamelyo, 1,000 ka baka ug 500 ka asno haskang datua. Daghan usab siyag sulugoon ug siya maoy labing dato sa tibuok sidlakan. Nabatasan sa iyang mga lalaking anak ang pagbanos-banos sa pagbangkete nga tambungan nilang tanan ug dapiton usab nila ang ilang 3 ka igsuong babaye. Unya, inigkahuman sa maong mga bangkete, si Job mobangon sayo sa buntag ug maghalad siyag mga inihaw nga mga mananap alang sa matag usa sa iyang mga anak aron pasayloon sila sa ilang sala. Kanunay niya kining ginabuhat kay nagtuo si Job nga basin ug sa wala tuyua nakapasipala sila sa Dios. Maoy hinungdan sa ilang pagpakasala. Unya usa ni anak kaadlaw. Sa diha nga ang mga langit nung binuhat miatubang sa Ginoo, didto usab si Satanas. Nagmeeting ang mga angels, si Satan present po diadto uban kanila. O gipangutana siya sa Ginoo, Satanas, unsa may imong gibuhat? Mitubag si Satanas, gikan akong nagsuroy-suroy sa tibuok kalibutan. Uy, si Satan di ba? Gasuroy-suroy din sa tibuok kalibutan di ay. Pagbantay ba si masuroyan ka ni Satan? Na verse 8, giingnan siya sa Ginoo, nakamatikod ka ba sa akong alagad nga si Job? Walay sama kaniya kabuutan sa tibuok kalibutan. Nagsimba siya kanako ug naglikay siya sa pagbuhat ug daotan. Wow, kaanindot sa kinabuhi ni Job. Gipasigarbo siya pag-ayo sa Ginoo sa atubangan ni Satanas. Pero kabalo mo, usabya ni kapag challenge sa Ginoo kan Satan. Nga tintalo ni Satan si Job. Tanawa, verse 9. Mitubag si Satan, mosimba kaha si Job kanimo kun wala pa siya'y giapas. Gipanalipdan mo siya ug ang iyang banay ug ang tanan nga iya. Gipanalanginan mo ang tanan niyang gibuhat ug gihatagan mo siya daghan kaayong kabtangan diha sa iyang kayutaan. Apan kuhaa kaniya ang tanan niyang kabtangan ug tan-awon tag dili ka ba niya balikason. Gatuo si Satan mga igsuon nga nagsimba lamang si Job sa Ginoo kay na siya giapas. Dili gyud kay ang Ginoo ang iyahang gihigugma kundi ang mga gasa nga ihatag sa Ginoo sa iya mo iyahang gihigugma. Sabi niya daghan ba mga Kristohanon ani karon nga mosimba sa Ginoo dili gid tungod kay gihigugma nilang Ginoo kundi tungod kay tagaan sila blessing sa Ginoo. Kini mga tawhana, mao ni sila mga tawhana nga kung aha gani ang panalangin nga daghan, didto sila. Example, sa simbahan ang daghan panalangin, didto sila. Unya kay daghan po usahay panalangin ang barangay, didto po sila. Unya ang trabaho, daghang panalangin, didto po sila. Dili na mo simba kay magsige na trabaho kay daghang panalangin kung motrabaho sila sa ilang amo. No mo na pagtuon ni Satan. Unya kung kuhaon daw sa Ginoo ang mga panalangin nga nasa tong life, balikason nato ang Ginoo. Natanawon ta si Job kung balikason ka niya ang Ginoo, no? Padayon sa ta sa story. Giingan sa Ginoo sa Satanas, tugutan ko ikaw pagbuhat kutob sa imong mahimo ngadto sa tanan nga anaa kaniya. Apan ayaw lamang siya hilabti. Busa milakaw si Satanas. Uy mga igsuon, gitugutan sa Ginoo nga hilabtan ni Satan ang tanan nga mga butang nga naa kang Job. Ang di lang pahilabtan si Job. Tan-awon ta unsa kay buhaton ni Satanas. Usa ni anak kaadlaw, samtang nagbangkite ang mga anak ni Job didto sa balay sa iyang kamagulangang lalaki, may miabot nga mensahero ngadto kang Job. Miingon siya, samtang nagdaro kami ginamit ang mga igdadarong baka ug nanibsip usab sa duol kanamo ang mga asno. Kalit lamang nga miabot ang mga taga Sebia ug gipanakop ang mga asno ug mga baka ug gihurot nilag dala. Gipamatay nila ang tanang sulugoon nimo ug ako ray nakaikyas. Busa niya ako sa pagsugilon kanimo. Wala pagani siya makahumag sulti, may sulugoon na usab nga miabot og miingon,
Naigo sa liti ang imo mga karnero, lakip ang mga magbalantay niini. Nahurot sila kamatay, ug ako ray nakaikyas busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pagani siya magkahumag sulti, may lain na usab nga sulugoon nga miabot og maingon, gishulong kami sa tulo ka pundok nga taga Kaldea. Gisakmit nila ang tanang kamilyo ug gihurot nilag patay ang imong mga sulugoon. Ako ray nakaikyas busa ania ako sa pagsugilon kanimo. Ug wala pagani siya magkahumag sulti. May miabot na usab nga laing sulugoon ug miingon. Mao na ni ang pinakadako ug pinakapangit nga balita. Samtang nagmangkiti ang tanan mong mga anak didto sa balay sa kamagulangang nilang igsuon, may mihapak nga alimpulos gikan sa desierto, nagunog ang balay ug natumpagan ang imong mga anak, patay na silang tanan. Ako ray nakalingkawas busa ani ako sa pagsugilon kanimo. Mga igsuon kapait sa gibati ni Job. Gasunod-sunod, wala pa ginhawaa si Job. Wala pa gani kahumag istorya ang isa, niabot na pod ang isa pagsulti og bad news. Wala pa gani kahumag sulti ang isa, niabot na pod ang isa og sulti og bad news hantod ang pinakadako ug pinakapangit nga balita maong nangamatay ang iyang pulo ka mga anak. Unsa kahibuhaton ni Job? Balikason bagyog kaha niya ang Ginoo sama sa giingon ni Satan. Satan, grabe gid ang iyang paghapak ka Job. Dili lang kay isa, duha, tulo, kung dili upat. Gikuha gid niya ang tanan ni Job aron balikason lang gid ni Job ang Ginoo. Tan-awon ta kung balikason ba gyud ni Job ang Ginoo. Verse 20. Mitindog si Job ug sa iyang kaguol, gigisi niya ang iyang bisti ug gikiskisan niya ang iyang ulo ug mihapa siya sa yuta ug gisimba niya ang Dios. Uy mga igsoon, ang iyahang gibuhat mao ang pagsimba sa Ginoo. Wala siya magbalika sa ngalan sa Ginoo, wala siya mag-complain, wala siya nagsultig daotan batok sa Ginoo. Ginoo, naunsa ka man, buutan man ako nganong imo man akong giingon ani. Wala mga igsoon. Hinuon gisimba lang gihapon niya ang Ginoo. Hilabihang guulag ni Job. Gigisi niya ang sanina sing kaguol. Nagpaupaw siya sing kaguol, pero iyang kasing-kasing loyal lang gyapon sa Ginoo. Mahinadlokon lang gyapon sa Ginoo ug gisimba niya ang Ginoo. Mauni ang gibuhat ni Job mga igsuon. Busa gi-bless siya pag-ayo sa Ginoo. Pero wala pa ta niabot sa pag-bless sa Ginoo sa iyang kinabuhi ha. Ato sang padayonon ang istorya. Unsa kay gisulti ni Job sa diyang gisimba niya ang Ginoo. Miingon siya, natawo ako nga hubo ug mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo maoy naghatag ug siya usab ang nagbawi, dalaygon ang iyang ngalan. Wow mga igsoon, gidayeg niya ang ngalan sa Ginoo. Mga igsoon, mangutana ko sa imo habi, kung mamatay ang imong mga anak, dalaygon ba nimo ang ngalan sa Ginoo? Kung bihaan ka sa imong bana ug asawa, dalaygon ka ang ngalan sa Ginoo gihapon? Kung pananglitan, mga wala imong mga baka, mga baktin, mga baboy, masunog imong balay, mudayig pagha ka sa ngalan sa Ginoo. Or basin, matuman na gyud ang giingon ni Satan, balikason nimo ang Ginoo sa iyahang nawong. Abi ni si Job, dili ingon ana. Bisang nahitabo ka na sa iyang kinabuhi, niluhod ug nisimba lang yapon siya sa Ginoo. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Ang iyang rason, nataw ako nga hubo, busa mamatay usab ako nga hubo. Ang Ginoo mo ay naghatag aning tanan. Ang Ginoo usab ang nagkuha. Dalaygon ang ngalan sa Ginoo. Gipahulam lang sa Ginoo ang tanan kang Job. Kabalo siya nga dili siya mo'y tag-iya na tanan kun dili ang Ginoo. Busa ang Ginoo na po'y right nga mokuha niya ng tanan. Mga igsoon usay kita bitaw pag makabaton kita butan lahi. Moingon kita nga ako ato nganong imo tong gikuha Ginoo. Si Job lahi kana sa Ginoo, sa Ginoo, sa Ginoo, sa Ginoo, gipahulam lang na sa kuha. Karon kay gikuha na sa Ginoo, na siya right mabuhat niya na kay iya man na daan. 22, ug bisan pa sa tanan nga bidangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala ug wala niya basula ang Dios. Round 1, pildi si Satan. Ikaw mga igsoon, kung atakihon ka ni Satan og 1, 2, 3, 4, 5 nga mga pagsulay, daugon ba nimo or magpapildi ka ni Satan? Ang uban magpapildi gyud pag atakihon ni Satan, moingon dayon nga unsa ka man Ginoo. Si Job wala mga igsoon. Pag-atake ni Satan, 1, 2, 3, 4, patay tanan, mga hayop, patay tanan, mga anak, patay mga sulugon. Pero si Job niyuko og nisimba sa Ginoo. Mauni ang gibuhat ni Job mga igsoon. Tan-awon ta kung nahuman na ba po si Satan sa pag-atake kang Job. Chapter 2 verse 1. Usa niya na kaadlaw sa dihang ang mga langit nung binuhat miadto na usab sa Ginoo, miadto usab si Satanas.
Uy, niapil na po si Satan sa meeting sa mga angels. Ang Ginoo miingon kang Satanas, diin ka man gikan. Mitubag si Satanas, nagsuroy-suroy sa kalibutan. Uy, murag wala ra. Gikan na niya gipamatay ang mga anak ni Job. Gikan na niya gipang patay ang mga hayop ni Job, mga sulugo ni Job. Pero niingon ra siya, nagsuroy-suroy sa kalibutan, murag wala lang. Kaluoy ba kaya sa mga tao nga masuroyan ni Satan ba? Unya para sa iha, murag wala lang. Verse 3. Ug ang Ginoo miingon kang Satanas, nakamatikod ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Sa tibuok kalibutan walay sama kaniya kamatarong ug wala gayoy ikasaway kaniya. Nagsimba siya naglikay sa dautan. Gihangyo mo ako nga tugutan ka sa pagpaantos kaniya sa wala lamay kapasikaran. Apan nagmasinugtanon gihapon si Job. Mga igsoon, wow, praise the Lord. Gidayeg sa Ginoo si Job sa atubangan ni Satan. Nga bisan gihimo na ni Satan ang Ginoo daw author sa pagpakaylab sa makalilisang nga kamatay sa iyahang pamilya o kinabuhi. Wala gihapon si Job mobalika sa Ginoo. Gisimba gihapon ni Job ang Ginoo. Mga igsoon, basta di ay ba atakihon ta ni Satan, pamatyon atong mga anak, pamatyon atong mga hayupan, pangkuhaw na to ang mga gamit, unya daygon gihapon nato ang Ginoo. Ipasigarbo dayta sa Ginoo atubangan ni Satanas. Bimangutana ko be, gipasigarbo na ba ka sa Ginoo sa atubangan ni Satan? Or base naguol ang Ginoo sa tua? Kaysa dihang niabot ang dakong problema, grabe din itong bagulbol, nga naman ni Ginoo, unsa man ka Ginoo. Si Satan anak gakatawa. Tanawa ra gyud Ginoo, dili gini loyal sa imo ha. Pero bitog ikaw sama ni Job, pag abot sa pagsulay, tagaan ka og problema, nawala imong motor, nasunod mo sa kanan, pilyo rin imong business. Pero ikaw nagsimba gyapon sa Ginoo, lipay ang Ginoo, ipasigarbo ka niya ug Satan guol, pildiha ang yawa sa imuhang kinabuhi panahon sa pagsulay ug lipaya ang Dios panahon sa pagsulay. Pinagi sa pagsimba sa iyahang ngalan. Now si Satan di gina mo surrender, kay yawa gud siya, di ba? Verse 4. Unya Satanas mitubag sa Ginoo, panit sa panit, walay dili ihatag sa tawo aron pagluwas sa iyang kinabuhi. Panit sa panit, meaning ang yawa mo atake na gyud gusto sa panit ni Job, sa iyang naging unod. Matod ni Satan, tanang butang igasto sa tawo para sa iyang health. Verse 5, apan pahamtangig sakit ang iyang lawas ug balikason gayud kaniya. Mga igsoon, mas dako nga pain manggod ning sakit sa lawas kaysa namatyan ka, kaysa nawad-an ka. Kabalo si Satan ana. Nganuman, kay kanang namatyan ka, kana nga pain outside naman sa imong lawas. Makalimot man ka ni ana kung matulog ka, dili ba? Makalimot ka namatyan ka, makalimot ka nga nawad-an kag butang, pero kanang naa kay pain sa lawas, ay di ka kalimot oy. Di gani ka katulog magabi tungod sa ngut-ngut sa imong hubag-hubag sa imong lawas. O mao ni ang last nga push ni Satan against kan Job. Pag siya na kontento kay si Job wala man gimabalik sa Ginoo. Round 2. Karon mo tugot man Ginoong atakehon ni Satan si Job second time. Verse 6, ug ang Ginoo miingon kang Satanas, itugyan ko siya kanimo apan ayaw lamang siya patya. Agwi ka mga igsoon. Nag-allow ang Ginoo kang Satan nga atakihon ang iyang lawas. Unsaon na pud ka ni Satan ang lawas ni Job ba? Tanahon ta. Verse 7, busa mibiya si Satanas gikan sa presensya sa Ginoo o gipaantos ni si Job sa makalilisang nga mga hubag gikan sa lapalapa ngadto sa alimpulo. Grabe nga hubag makalilisang. Dili nang hubag-hubag ninyong gipangbati diha nga gagmay lang, makalilisang kini. Dagko ug daghan kaayo gikan sa lapalapa padulong sa alimpulo. Hertig yod kadaghan. Walay part sa iyang lawas nga walay hubag-hubag. Kung maghigda ka, di ka kahigd tarong kay sakit kaayo. Luoya ba ni Job mga igsoon? Pero tan-awon ta, balikason magka ni Job ang Ginoo. Abi ninyo, sa pag-atake ni Satan kang Job, ginapakita gyud ni Satan nga ang gaatake ka Job ang Ginoo. Mura bitaw gibugno ni Satan ang Ginoo ug si Job. Muna ang dating sa istorya mga igsoon. Para gyud nga balikason ni Job si God. Pero balikason ka ni Job ang Ginoo. Bisag daw gihimo siyang kontra ni Satan ang Ginoo batok sa iya ha. Paminawon ta. 8. Unya milingkod si Job diha sa mga abo ug mikuha og tipak sa kulon aron ikagi sa iyang mga samad. Kuy kaluoy ni Job. Milingkod na lang taon sa mga abo. Mikuha siya tipak sa mga kulon ug ikagi sa iyang samad. Basin og nato mga nana nga daghan kay ba gipang-ana ni mga unod-unod, mga nana, mga dugo-dugo. Nasiguro mga ulod ni adtong mga igsoon. Matud pa sa mga scholars ang gibati ni Job ni adtong mga igsoon.
Hilabihan gyud kayo. Gibundak kaniya ang kalibutan. Pila ka kalibutan ang gibundak sa iya ha. Matyan na gani kag isa ka anak, moingon ka naman nga mura ko gibundakan sa tibuok kalibutan. Unyag namatyan ka og mga hayop daghan kaayo, linibo, millions nga kantidad sa property na wala sa imo, nangamatay pa imong mga sulugoon, nangamatay pagid pulo nimo ka mga anak. Kana palang daan wala na, pila na kalibutan ang gibundak sa imo ha. Unya pagkakaron ang iya na pong lawas. Bisa naman lang unta og ang iyang lawas makabati og comfort kay iyang heart nagmutngot. Ang iya pag yung lawas giatake pagid ni Satan. Bisan asa sa muling mga igsoon walay comfort, walay happiness. Pagkaluoy kini Job. Ang uban ani moingon may pagmamatay na lang ko. Napay asawa ni Job ha. Unsa kay isulti ni asawa ni Job ba para ma-comfort siya? Kay asawa go dapat mo-support kid sa bana, di ba? Siya na lang gud ang nabilin nga buhi, nga minahal. Unsa kay isulti sa asawa ni Job ba para ma-comfort? Atong tan-awon ang words sa asawa ni Job. Unya giingnan siya sa iyang asawa. Magpabilin ka bang matarong bisan niining tanan? Balikasa ang Dios ug kamatay. Uy, lahi man ning gisulti sa asawa ni Job. Kapait ba? Nagantos ka na? Sultian pa kag kamatay na diha. Ingon ang uban mga igsoon, para daw kuno ni nga ma-comfort si Job aron mamatay na siya. Balikaso na lang ang Ginoo para mamatay siya. Pero mga igsoon, dili kini pagtabang kang Job mga igsoon. Dili kini pagtabang. Tiaw na tudloan nimo ang tawo nga balikason ang Dios. Dili pagtabang oy, dili pag-comfort. Pagsulti ni nga wala ka nay pulos. Mao nay buti pasabot ani mga igsoon. May pagmamatay na lang ka, balikas ang Ginoo. Mao nay meaning ani mga igsoon. Gusto ni wife ni Job nga di na magpabiling matarong si Job. Gusto sa asawa nga si Job mahimo nang daotan. Kay nakita man gid sa asawa ni Job nga murag ang Ginoo nagikontra ni Job. Kontrahin ang Ginoo. Balikasan ang Ginoo ug kamatay na. Mo na buti pasabot ana mga igsoon, dili kini goodness. Word kini sa yawa mga igsoon ang naa sa baba sa asawa ni Job. Unsa kay isulti ni Job? Iyaban tumanon ang giingon sa asawa niya. Verse 10. Apan giingnan ni Job ang iyang asawa. Ang imong sinultihan sama sa sinultihan sa mga babayeng buang-buang. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios og maayong mga butang ug dili mga kadaot? Wala gid kasala si Job mga igsoon. Kay andaman siya bisan unsay ihatag sa Ginoo sa iya. Maayong butang iyang dawaton. Daotan nga butang gikan sa Ginoo iya gyapon dawaton. Wala gid siya magkasala batok sa Ginoo. Abi niyo ang eksena ani daw God versus Job. Way labot si Satan. Tanawa gani ang word sa babae asawa niya. Magpabilin ka bang matarong bisan ni ining tanan? Di ba? Bisan ining tanan nga gibuhat sa Ginoo sa imuha. Kan Job po verse 10. Mudawat ba lamang kita gikan sa Dios og maayong mga butang ug dili mga kadaot? So ang meaning ni Job, dawaton tong maayo, dawaton po nato ang kadaot gikan sa Ginoo. Nag-appear ang problem nga daw gikan sa Ginoo. Wala gyud balikasan ni Job ang Ginoo. Daog si Job. Lipay ang Ginoo ug pildi si Satan bisag dako ug daghan na kayong atake ni Satan sa kinabuhi ni Job. Karon, unsa kay buhaton sa Ginoo sa kinabuhi ni Job? Kay gisimba man ni Job ang Ginoo taliwala niya ng tanan. Tan-awon ta unsay gibuhat sa Ginoo kang Job. Job 42 verse 12. Gipanalanginan sa Ginoo ang katapusang mga adlaw ni Job labaw pa kay sa kaniadto. Wow, niya na ang panalangin sa kinabuhi ni Job. Dili kanunay nga naa siya sa ubos. Sa katapusang mga adlaw gipanalanginan siya sa Ginoo. Unsa ka ang panalangin sa Ginoo kang Job ba? Sama lang ba ni adto? Ingon ang pulong sa Ginoo, labaw pa kay sa kaniadto. Ingon dire sa verse 12, napanag-iya ni Job ang 14,000 ka karnero, doble. 6,000 ka kamilyo, doble. 2,000 ka baka o 1,000 ka asno, doble gihapon. Praise the Lord mga igsoon. 13, nakabaton siya 7 ka anak nga mga lalaki ug 3 ka anak nga babayi. Uy, nibalik na po ang iyang 10 ka anak. Diba sa una 10 man to nga namatay, karon 10 na po. Uy, 20 na tanan. Nibalik na gayud mga igsoon. Ang kalipay, kinabuhi ni Job. Ani nga time maison, I believe gi-explain sa Ginoo kan Job kung unsay panghitabo. Job giatake ka ni Satan ingon ani ug nasabtan na kini ni Job nga tanan. Pagkaanindot ug mato din sa verse 14, ang iya day mga anak nga babae si Keziah, Jemima, Kerinhapo, may pinakagwapa nga babae sa tibuok kalibutan. Job pud ang pinakamatarong nga tawo sa kalibutan sa iyahang panahon. Amen, praise the Lord. Ug dili lang siya matarong kundi dahato pagid siya kaayo. Nganuman, panahon sa pagsulay sa iyang kinabuhi, gisimba niya ang Ginoo. Dato siya sa pagsimba sa Ginoo, busa gipadato usab siya sa Ginoo. Mga igsoon, mao ni ang sekreto sa maayong kinabuhi ni Job sa unang panahon. Panahon sa pagsulay, gisimba niya ang Ginoo. Dato siya sa pagdayeg sa Ginoo, busa gipadato usab siya sa Ginoo sa material nga mga butang ug sa
gugma sa kalinaw kalipay sa iyang pamilya mo ay pinakalabaw. Na mga igsoon dili man gyud ta mahisama kang Job nga mo dato gi kita kay na may mga Christians nga nangamatay sila nga kabus lang gihapon. Pero mga igsoon, dato kita sa pagtuo, dato kita sa kalipay. Nindot kini nga mga butang mga igsoon. Mao kini ang pinaka-importante nga butang nga dili mapalit sa kwarta. Ang pagtuo nga dato, kalinaw nga dato, kalipay nga dato sa atong pamilya. Walay bahandi sa kalibutan nga makapalit niani. Mga dato gani mga igsoon, ginagasto nila ang ilahang millions ug billions para paliton ang kalipay, di pagyapon nila maangkon. Perte ka, pildido. Pero kita, dato kita mga igsoon, nga naman, kabalo kita nga ang kalipay libre, gikan sa Ginoo. But the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering, bunga ka na sa balang Espiritu. Si Jesus ni puyo sa tong heart, nikabuton kita sa Holy Spirit, ug gitagaan kita niya o gugma, kalinaw, kalipay, nga nagapases all understanding. Ang uban mga igsoon nga mga Christians, tagaan pud gyud sa Ginoo og mga material nga mga blessings. Nga sa dihang sila nagsimba, nangalagad sa Ginoo panahon sa ilahang kapitos, ang Ginoo nalipay og gi-bless sila sa Ginoo. Mga igsoon, naay ina nga mga cases. Unsa may will sa Ginoo sa atong kinabuhi, atong dawaton tanan. Mudawat lang ba kita mga maay nga butang gikan sa Ginoo, dili ang mga kadaot, dili ba? So, naaman ta sa taas, naaman ta sa ubos, himbahon ta ang Ginoo. Naa diri ang tinuod nga kadato. Dalahigon ang Ginoo, salamat sa pagpaminaw.